mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Ado na kamay kaagyo kasi na tiyan nga dili ni mo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapakiyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, makuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tulmanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Ever there is Ate Dede. So gusto man kamatasan, maayong hapon nga na kanimo Ate Deden. May nga masab sa magkakabanan diya sa radio station sa DYIB 96.1 Voice FM. Sa mga suki nga mga tigamenaw, mga magtalambag o mga magtatampo nga sa makanako, may hapon na sab kaninyo. Labi na kanimo Ate Din, among mga panginaot nga ikaw ana permis kapiskay sa maayong panglawas aron makapadayon ka sa pagpanginahan sa among mga suwatampo nga gipadangat diha sa imong tulumanon. Itago lang ko sa pangalang Rose. Usa ko kami ni din. May duha ka mga anak. Apan way suwerte ate. Kay 2 years ago, nagkabulag kami sa ako ang bana. Siya mo'y unang nangita og lain nga babayi alang sa iyahang kinabuhi ate din. Nakalibog o makalibog gayud kaayo. In fact, wa jud ko magtuo nga umo kini ang mamahimong resulta sa among relasyon. Tungod kay sa uyab pa kami sa akong bana at didin. Makita gud nako nga tinudunay ang iyahang katuyuan diri nako. Present good actually ang gugma. Apan siguro sa kadanlog sa atoa karon nga kalibutan at din nga napuyo o napuno sa mga tentasyon. Hinungdan nga ang nakagamot na unta namong relasyon tali sa kong bana. Hinay-hinay kini nga gipukan. Kay nagpadalaman siya sa mga tentasyon. Lisod baya kung ikaw mo'y biyaan sa imong bana. O aduna kay mga anak. Imo tanang sayaw, imo tanang kanta. Pangita og mayong panginabuhian nga ikasustener sa imong mga anak nagibiyaan. Samahan ini at din. Ang kasakit nga akong gibati daw sama sa kamahait nga puniyal nga gitusok-tusok sa akong dukahan. Grabe sa kalbaryo sa kasakit ang akong nahiaguman. Ganit nakapangutan ako sa akong kaugalingon, naaban ako ang diferensya. Naaban ako ang dakong pagkulang. Abot hunaw-naon at idingihimo nako ang role sa usa ka asawa ngadto sa akong bana. Ngadto kaniya.
Siguro gikuwangan lang siya at din kay dali raman yang nalimtan ang iyang gipanumpaan diri nako ug sa among mga anak. Nagdugo ang akong dughan ni atong mga panahon nga diya siya kanamo. Tungod kay kung makonekte. Gihatag nako ang tanan nga mga pagsalig pagmahal ngadto sa akong bana. Abo ako dili mo. Milabay ang lain nga mga katuigan at din. Tungod sa akong kabatanon, na ako'y buot mga lalaki nga musulod sa akong kinabuhi. O gingon usab. Tungod kay nakagusto usab ako sa mga lalaki at din. Aron makatabang ug andam usab siyang midawat sa akong mga anak sa una nakong banda at din. Kanabang sa among panagpuyo sa kong ka-live-in sa pagagaron akong gitandi. Dako kayong diferensya sa gipakitang batasan sa kong ka-live-in karon at ididin. Lahira sa akong banda. Kay kining akong ka-live-in at din, pagkawagoy na ako'y swerte. Tapulan, pilian og trabaho, may rabag na ay maayong kinaadpan. Na ay mga opportunities na pwede niyang masudlan at din mag-agwanta ba? Mag-i-offer nga ito kaniya. Kapan bibiba siya kay lisod daw kung alam niya. May abot ba akong pagmahal sa kong kibuhi nga numiindar pa ko niding laing relasyon karon nga digidungagan pa hinuon ag akong problema. At din ang akong mga anak at tuwa karon sa akong mga ginikanan sa una na akong bana. Balik kami lang nag-ipon karon sa akong ka-live-in. Adunay trabaho nga nagpaabot nako gikan o didto sa kauluhan at din. Na akong gitambang timbak pa. Nga ako kaning dawaton o akong ibilin ang akong mga anak sa akong mga ginikanan o ako kining hatagan. Abagan padadaan sa akong binulan nga sweldo ate. Nabay mga panahon ate din nga. Musantop lang sa kong pangisip ang akong ex-husband. Kay bisan pamahan kong duguan pagyapon hangtod karon ng akong kasing-kasing, siya man ang akong gimakay. Siya man ang akong gipagkaslan at dito. Ug mao kining nakahasol nako sa pagkakaroon. Kinakita mi sa akong ex-husband at din. Umihangyo siya na ako nga balikon daw na mo ang among naputol nga relasyon. O kinaot purunta nga ako kunong dawaton siya at din.
naglibog ako nining mga panahon na. Kinaan naman siya'y kalibin kaniadto ate din. Unya matod pa niya. Gimahayan daw kuno niya ang iyang gibuhat diri kanamo ang iyang pagbiya. Naaraba siya'y anak sa iyang kalibin ti kaniadto. At yun sauman ako nga matarong nga akong kinabuhi. Kay to be frank, ate din, sukad nga nagbuwag mi sa kong husband, wa na ko'y tarong nga direksyon sa kong kinabuhi. Kay nga mong relasyon sa kong kaipon, huwag klaro. Padahon nga kung putno ng among relasyon sa kong kalibin sa bagagaron, kanabang magkunaw na ko, useless man gyapon ni. I thought nga, magkatabang siya na ako. Aba nagdugang siya ang problema ate din. Og mingon lang siya nga di daw kuno siya musugot nga akong bulagan. Ambot ba kalibog ko? Kaya usahay rin siya adunay work ate. Usahay baya ate din. Di na ko ikaulawa may kanunti. Di man mo siya ganahan nga mo trabaho ko ate din. Dili ba siya sama sa uban nga magita gyud og panginabuhihan para mabuhi ag kami wako nga iyang kaipon. Tungod sa pilian niya sa trabaho ate din. Tabangi ko please ate din. Angay ba na akong kawidaan ang akong kalivin karon? Nga siya apoy ni sa pupon ako ni adtong panahon nagibihaan ko sa akong bana. Ba't wala may asenso nga mong kinabuhi nining akong kalivin sa pagkakaroon? Og mito'y hakaw sa kung panumduman ang akong bana ate nga nakikita og but makigbalik ka na ko. Ate mao kini ang akong problema sa pagkakaroon. Hinapunta nga tambagan, tabangan ko ninyo. Nga adunay solusyon og giya kunon saya angay na kong pagkabuhaton. Thank you ate din and God bless. Kining tanan gikan ni Rose dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Di na tumubot ng biya kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagkaugong pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung bus nga alaga kinahan higala sa kanginan nga si Ate Didid Gatchayan. Manamilit ang magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.